Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensen, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, kagahapon no, ato man itong gisaad kaninyo nga atong tubagon karon ang usapa sa issue may labot na tinuuan. Kining mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Kaya ang atong mga igsuong nahisakop na yan ang tinuhuan nga Seventh-day Adventist, kita mga Katoliko akusahan ta nila nga galapas kono ni anang adlaw ng igpapahulay kay atong giusub ang adlaw nga gikan sa Sabado ngadto na sa Domingo. Dili man nato ikatingala nga kung anong akusahan ta kay gani ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa Biblia, mao man pod no giakusahan nga naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Pero ang tinuod, naaraman ni siya sa pagsabot kay kung atong tun-an pag-ayo,
sama atong si Kristo giakusahan nga naglapas sa adlaw ng igpapahulay. Actually, Paul's interpretation lang. Kini bang bunga ba sa sayop nga pagsabot, no? Kay ang pagsabot god ni adto pananglit subaga Hudeo sa adlaw ng igpapahulay, higpit kaayo ba, no? Mura ba nga ang igpapahulay gihimo nga murag maoy Ginoo sa tao? Mura ba og maghangad ang tao sa igpapahulay na higpit kay ang ilang pagtuo unsa ng igpapahulay? Pero giklaro man na ni Kristo nga ang igpapahulay gibuhat na dili aron nga murag maghangad mahadlok ang tao ani tungod sa balaod, no? Kundili matud pas Ginoo, ang igpapahulay gihimo para sa kaayuhan sa tao. O gani nag-ingon pa siya nga ang anak sa tao but pasabot siya mismo adunay katungod unsay buhaton ni ining adlaw ng igpapahulay. So ang Ginoo mo'y magbuot unsaon ang igpapahulay, dili kay ang tao o ang Ginoo maoy maghangad anang balaod sa igpapahulay, no? So naara nis pagsabot, no? Ang mga Hudyo nga wala kasabot sa atong Ginoo, ilang giakusahan ang Ginoong Hesukristo nga naglapas kuno siya sa adlaw ng igpapahulay. Pero ang tinuod, wala, no? Wala maglapas sa atong Ginoong Hesukristo sa adlaw ng igpapahulay sa insakto nga pagsabot. Ato ginanglaro na sa insakto nga pagsabot. Now, kung giakusahan ang atong Ginoong Hesukristo ni adto, siyempre ang iyang simbahan kon iglesia sa atong panahon karon, ingon ana pod ang nahitabo nga mahimong akusahan pod ang simbahan nga gitukod ni Kristo karon. Nga kung sa unsang paagi giakusahan si Kristo sa una, mao pod ang iyang simbahan ron, ang iyang katawhan. Samot na noon, okay. Si Kristo nagali na Ginoo, niya founder pa gyud giakusahan. Unsa na nga ang mga sakop lang o ang simbahan lang nasamot kay masalay pon man yung mga sakop ikumpara sa master. Di ba? So nasamot gyud nga akusahan ang atong simbahan. Pero atong klarohon ninyo, when it comes to personal demeanor or kinibang pagkatao, mahimong atong dawaton nga dunay mga sakop sa simbahan ang wala katuman ug unsaon ang adlaw ng igpapahulay. O labi na nga dunay mga sakop nga maghubog-hubog sa adlaw ng igpapahulay o kana o sana dili na maayo og kanang pagpalta sa pagsimba, labi na nga walay maayong rason. Di ba? O ingon ana, mahimong ingon ana. Pero kung mahitungod sa pagtulunan, well, kung ang Ginoo wala masayop, giunsa niya pagbantay ang adlaw ng igpapahulay, ang simbahan pod sa iyang pagtulunan kay siyempre kinsa may master, kinsa may founder ani, ang Ginoo niya, ang gagiya niya Espiritu Santo. So kung when it comes to pagtulunan, adili pod masayop ang iyang simbahan. No? Kung maghisgot og pagtulunan. Nakaroon ng ilang akusasyon kinibang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. No? Kay para gud nila ang igpapahulay tapot gyud na sa ikapito ka adlaw semana kanang Saturday. Oh. Basta igpapahulay gani kung mga Seventh-day Adventist may pasultion, naa din sa ilang hunahuna nga igpapahulay gani Sabado gyud, Saturday gyud. Ana, kung ayuhon na tugtuon ng Biblia, dili man ingon ana. Ato ragong basahan ninyo sa inyong mga Biblia. Exodo 20, versikulo 8. Unsa man ang balaod sa igpapahulay, no? Kay sa Katoliko gud nga pagtuo, ikapito na siya kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Humo na, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Mao na siya igpapahulay. Sa Seventh-day Adventist, ilang usbon. Nya kita pa'y akusahan nga gausob kuno sa doktrina na igpapahulay. Sa Seventh-day Adventist ingon ani, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay, o kinahanglan ang unang adlaw sa pagtrabaho, kana yung unang adlaw semana. Mao na nga ang ikapito, dili na pwede mausab. Nga, mao na Saturday. Ilang punan ang pagsabot pa sa adlaw ng igpapahulay. So, kung ipuno gunato na nga ang adlaw sa unang pagtrabaho kinahanglan Domingo gyud,
o unang adlaw sa semana, so mulutaw man nga dili pwede mausob ng ikapito. Oh, kay mayon ka, unang adlaw semana, unsa man? Domingo. Unya ang ikapito ana mao man na igpapahulay, so mukhaon ta gikan sa Domingo, so ang ikapito Sabado. So dili na mausab ng Sabado. No? Mao na, pero ang balaod wala maghisgot unsang adlaw kita musugod og trabaho. Giingon lang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Gani sa Jewish Encyclopedia na hinumdumo atong niatubang kog debate sa usa sa mga evangelist sa Seventh-day Adventist. Akong gikutlo ang Jewish Encyclopedia nga naghisgot mahitungod sa igpapahulay og unsa na. Gisulti dito sa maong Jewish Encyclopedia nga kana kuno igpapahulay ikapito na siya nga adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Then doon na pa'y sumpay gaingon dito, walay piho og unsang adlaw na diha sa semana. So, but pasabot kini igpapahulay dili na siya specific og unsa gyud ang adlaw diha sa semana. Kay depende man na unsang adlaw ta musugod og trabaho. So buot ipasabot kining igpapahulay kung atong sabton sa balaod mubabol. Mubabol kay nagdepende man na unsang adlaw ta musugod og trabaho. Na karon ngano man nga ang igpapahulay sa mga Israelitas na tunong og 7th day of the week o kanang gitawag natog Saturday. Ay siyempre rang tubag tungod kay ang unang adlaw sa trabaho nila kanamang unang adlaw semana nga maong Domingo mao na ang ilang ikapito unsa man 7th day of the week nga mao nang Saturday. Wa tay lali sana. O bitaw na nga kanang Saturday gitawag na sa mga diksyonaryo og Jewish Sabbath. So atong mahibaw-an nga kung inigbasa nato sa sugo sa balaod sa igpapahulay, ang igpapahulay di ay double element. Unsa man ang double element? Ang double element nga itong gitumbok, una, kanang gitawag na to divine element o elemento nga balaan. O, unsa man, kanang naa sa Exodo 20 versikulo 8, litra por litra og unsay paghanay diha, mao na igpapahulay, mao na divine element o divine law. Unsa man ang divine law sa igpapahulay? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. O mo na divine element. So ang divine element di ay wala na siya magtumbok og unsa gyung adlaw diya sa semana. Kay igo raman gaingon unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa atong pangitaon ron og asa nato na ipatunong. Ang pagpatunong sa ikapito seremonial na siya. Kay wala man giklaros balaod. Wala man gisultis balaod nga kinahanglan ang unang adlaw sa trabaho Domingo o unang adlaw sa semana. Kay kung gibutang pa diha sa Exodo 20 versikulo 8 nga kana gyung Domingo mao ang kinahanglang unang adlaw sa pagtrabaho, so mahimong moingon ta nga uy, divine element di ay ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho. Nya kay wala man gibutang diha. Sa ato pa, seremonial ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho. Seremonial sa ato pa, naa sa tao ang pagpili. So, ang mga Israelita sa una ang ilang gipili nga adlaw sa unang kanang musugod tag trabaho, Domingo mao na ang ikapito nila Sabado. Wa tay lalis ana. Nga sa ato pa di ay seremonial ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho og seremonial ang pagpatunong sa ikapito. Pero ang divine element nga maunang naa sa sugo, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So karon sa Biblia kung maghisgot ta og daang kasabutan, ang daang kasabutan timan anato dili ni siya magpadayon kay naa may bag-ong kasabutan. Timan na ito na, no? Ang daang kasabutan, tama na po sa iyang termino. Now, unsa may termino sa daang kasabutan? Ang termino sa daang kasabutan is, daang kasabutan, paingon sa kamatayon ni Kristo. Bisag basahon ninyo sa Kolosas, no? Kolosas 2, 14-17. Nga ang daang kasabutan, taman ra kuno sa kamatayon ni Kristo. Gitapos ang daang kasabutan sa kamatayon ni Kristo.
Mao bitaw na nga sa tagna diha sa Usias 2:11 giingon diha, paunungon ko ang ilang mga balaang panagtigom, mga piyesta ug mga igpapahulay. Unsa may gitumbok anang pahunungon? Siyempre, ang daang kasabutan nga mga panagtigom, balaanong panagtigom ug mga igpapahulay ug apil na puto mga piyesta nila sa daang kasabutan. Pahunungon na. Og ang kuan ana, ang katumanan ana, siyempre, kanus ana matuman, siyempre, sa termino pod, kung kanus ana asa na taman ang daang kasabutan. Now, naaman sa Kolosas 2:14-17 nga ang daang kasabutan, gitapos ni Kristo sa krus. Of course, ang gitapos ang mga ceremonial element. Wala giapil tong divine. Kay kanagong divine element sa balaod, kuan man na siya. Irrevocable covenant man na siya. Kana napulo kasugo. So ang napulo kasugo, giapil lang gihapon sa New Testament o New Covenant. Pero katong mga ceremonial ana o mga juridical nga gawas nas napulo kasugo, mahulog na ng ceremonial. So mao na, kung mayingon ka nga ang igpapahulay lunlon divine element, so dili unta ibutang diya sa Usias 2:11 nga apil na sa pahunungon. Dili unta na iapil. Pero kay doon na may ceremonial element ang Sabat, so kinahanglan matapos na diya sa krus ni Kristo, katong kamatayon ni Kristo sa krus. So naapil man ang pagpatunong, unsang adlaw mo sugod og trabaho, o ang pagpatunong sa ikapito, sa mao na nga ilisdan yun ang pagpatunong nga na ikapito. Mao bitaw nga diha sa Hebrehanon 4:8 naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. So kay naghisgot naglaing adlaw sa pahulay, but pasabot dili na tong daan kay ilisdan man. Naabagoy bag-o nya daan rapod gihapon. Kay ang tinuod mga igsuon, kanagong mga juridical o mga ceremonial element sa balaod sa daang kasabutan, taman ragyod na sa kamatayon ni Kristo sa krus den. Doon na siya kanang katumanan. But pasabot sa bagong kasabutan, doon na siya hulip. Doon na siya ipuli. Tagaan mo na kog mga example ha. Kadtong ihaw sa daang kasabutan nga mupatay sila og hayo para ibayad kuno nila sa sala. Naaman as daang kasabutan. Unya taman ra nas bag-ong kasabutan. Ano man, kadtong kamatayon ni Kristo sa krus, mao man to'y fulfillment. Mao na nga sa bagong kasabutan, wala na tong ihaw-ihaw og hayo para kunuhay ibayad sa sala. Dayon sa daang kasabutan pod, na ay instruction dito nga si Moises gipahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Pero ang katumanan ana sa bag-ong kasabutan, kadtong kamatayon o pag-isa ni Kristo sa krus. Naaman na sa Juan 3:14, maingon nga giisa ni Moises ang larawan sa bitin nga tumbaga, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. So maotong kamatayon ni Kristo sa krus. So naay katumanan ba? Then kana pong giisip nga mga mahugaw sa daang kasabutan nga mao na mga hayop, baboy, isdang walay himbis. Unsa pa na diha, no? Kanang giisip nila nga mga mahugaw sa pagkaon. Ang katumanan ana sa bag-ong kasabutan, doktrina ni Kristo mahitungod sa pagkamatarong, naa diha sa Marcos 7. Gisaysay ni Kristo unsay katumanan anang mga mahugaw diha, no? Ang mga mahugaw dihang katumanan, dili na ng pagkaon, kundili kanang mga kinaiyang maot. Basahan ko ninyo sa Marcos 7, versikulo, bisag diha, taman sa bisag 14, 13, paingon 18, utaman. Kanang mga pulong diha ni Kristo nga nag-ingon siya nga, dili na makahugaw sa tao ang kanang unsay isang-sang sa iyang babot pasabot kanon. Ang makahugaw niya kadtong gikan sa iyang sulod, but pasabot ang iyang mga kinaiyang maot. Mao na ng katumanan. Mao na nga sa bag-ong kasabutan, dili na kuno ta obligado anang tulumanon mahitungod sa kalanon sa daang kasabutan. Kay natapos mo na sa krus ni Kristo. Unya naa pa na sila i-argue nato, no? Kanang moingon sila nga, oy, veritas, gamito ninyo ng Usias 2:11 nga gipahunong ng igpapahulay nga daan.
no, kanang Jewish nga igpapahulay. By the way, kani igpapahulay na ay katong igpapahulay nila nga yearly Sabbats, pero kanang weekly Sabbath, apil na siya. Mayon gaytag igpapahulay weekly na ay yearly. Dili lang kay usa, no? Pero ang gihisgutan diya sa Usias 2:11, langkob na tanan, no? Ang iyang mga igpapahulay. Nya naarabay argumento sila nga ang igpapahulay ra kuno nga katong uban gipasabot ang gipahunong wala kuno giapil ng weekly. Well, ato sang tan-awon og unsay wala giapil sa pagpaundang, no? Ang wala giapil sa pagpaundang kanang divine element sa weekly Sabat. Kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay kay naman as napulo ka sugo. Pero ang pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito mao nay gitapos sa krus. Sa to pailisdan ang pagpatunong. Kay wala man giklaro diya sa divine law ang first day of work ug ang pagpatunong sa ikapito. So mao nay mailisdan kay ilisdan man yung naglaing adlaw matud pa sa Hebrehanon 4:8 naghisgot naglaing adlaw. Dayon kanang Hebrews 4:9 nga nag-ingon mao nay prueba nato nga dili wala ng divine element sa Sabat. Kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay mao nay dili mawala. Mao bitaw diha sa Hebrehanon 4:9 nag-ingon nga naa gihapoy Sabado o naa gihapoy pahulay. Pero kanang Sabado diha nagpasabot nagpahulay, dili na nagpasabot nga 7th day of the week. Kay kana agong Sabado double meaning na. Sabado nga nagpasabot og pahulay, naapoy Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week. So kanang Hebrehanon 4:9 nga nag-ingon naa gihapoy pahulay o naa gihapoy Sabado, o mao na dili kay 7th day of the week. Kay kung mayong kag 7th day of the week na sa balaod dili man wa man naghisgot og 7th day of the week, giingon raman unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Unya ang mga Hudiyo sa una ang ilang gipatunong ana 7th day of the week tungod pod kay moputoy halandumon nilang adlaw sa ilang Independence Day sa ilang pagkaulipon sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Mao na nga gisugo sila sa Ginoo nga pabantayan ng adlaw kanang Sabado kay adlaw Sabado man tong ilang Independence Day. Naa sa Deuteronomio 5:15. Mao na nga kung ayuhon na tuon ang ipapahulay, ang Katoliko mo ay nagtudlo og insakto sa doktrina mahitungod sa ipapahulay. Kay ang Seventh-day Adventist nga gaakusar sa Katoliko, sila manoy gausob sa doktrina sa ipapahulay nga naman. Kay ang ipapahulay ilamang ipatapot og 7th day of the week. Nga ang balaod wala man maghisgot og 7th day of the week yun ang Sabat. Ingon man, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Mauna nga nahinumdum mo sa debate nga akong giatubang katong evangelist. Unsay iyang gigamit nga Hubbard's Biblia. Naay Biblia ang gigamit niya nga gipun-an og 7th day of the week. 7th day of the week. Nga kana kunong Exodo 20 versikulo 8, giklaro kuno diha 7th day of the week. Unya, ang atong response nakahinumdum mo kung ibase na sa interlinear Hebrew, wala ng 7th day of the week. Wala ng 7th day of the week. Sa pa, ang hubad ng gigamit niya nga Biblia, dili ito nakabase sa original Hebrew. Nga naman, kay gipunan og 7th day of the week, nga wala dito sa original. Mao na nga kung mag-cross-examine ta, mudagan man ta sa original Hebrew. Nya sa original Hebrew, wala man na butangi og 7th day of the week. Kay ang giingon sa original, igor man giingon, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Lahi man nang mayong kag ikapitong adlaw o ikapito ka adlaw simana. Okay, kung mayong kag ikapito ka adlaw simana, fix na. Pero kung igor ka mayong ikapito ka adlaw, human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Ang ikapito ana nagdepende og unsa nga adlaw ka musugod og trabaho. Di ba? So, mubabulay ang igpapahulay. Maunay doktrina sa igpapahulay. Mubabol. Nga naman, kay wala maghisgot unsang adlaw gyud mo sugod og trabaho. Unya ang Seventh-day Adventist ilamang usbon ang hanay balaod.
Ilamang ipasabot nga kinahanglan gyud ang unang adlaw sa trabaho, Domingo gyud. Mao nang ang ikapito dili mausab. So ilang gilansang ang 7th day sa 7th day of the week. Pero kanang ceremonial element ra ba sa Sabat, gilansang na ni Kristo sa krus. Nakaroon kinsa may gausab sa balaod, mga igsoon. Tanawa ha, ang Seventh-day Adventist, kanang 7th day of the week, nga Saturday, ilang gilansang sa 7th day. Nga aron dili mausab. Pero si Kristo timan ang ceremonial element sa balaod, sama anang 7th day of the week, gitapos na sa krus. Aniya, basahon ko. Okay, no, Colosas 2:14, no, ngadtos 16. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini. Daang kasabutan niya, katong part sa daang kasabutan. O giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. No, kung atong tun-an ang doktrina sa Seventh-day Adventist, kabalo man sila ani. Nga kadtong mga ceremonial element sa balaod gitapos o gilansang ni Kristo sa krus. O naapil atong paglansang ni Kristo sa krus ato pa natapos sa kamatayon ni Kristo sa krus. Unya ang Sabat naaman siya ceremonial element. Kanang pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho og ang pagpatunong sa ikapito. Mao na nga dapat ilisdan na gyud ang pagpatunong sa ikapito. Unya kay gilansang man hinuona. Kanang 7th day of the week sa 7th-day Adventist nga aron magpadayon gihapon na. So kinsay gausab sa doktrina sa balao sa igpapahulay? Dili ang Katoliko. Ang tinuod nga nag-usab sa doktrina sa igpapahulay ang Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen White. Kay ang tinuod nga doktrina sa adlaw igpapahulay, movable ang adlaw. Labi na, klaro kay sa Hebrehanon 4:8 nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Unya kanang basahon nila nga si Kristo kuno nagbantay sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo kanang sa Lucas 4:16 natural kay wa pa man siya namatay ato kato kuan pa man to wa pa man matapos ang daang kasabutan mao na nga si Kristo usa ka Hudyo obligado siya sa pagsunod anang igpapahulay sa mga Hudyo kay wa pa man siya namatay. Unya kana pong Lucas 23:54 nga to 56 nga si Mama Mary o katong uban pang mga Kristiyanos sa bag-o pa ang simbahan nagrespeto gihapon anang ipapahulay sa mga Hudyo. Natural kay bag-o pa ang simbahan nagsugod. Wala pa sila kaugalingon galing simbahan. Ang ilang simbahan nga adto-adtuan ag simbahan sa Hudyo katong Jewish temple nga ang igtiligom nga adlaw kanang Sabado. Mao nang mag-apil-apil sila. Pero dili na doktrinang Kristiyano nga ipadayon gihapon na. Okay, ato nang ipadayon ugma kay wa na tay igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, binagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Sibero Kairmari, ubanas mo kaparian, kining ubos ninyong alagad sa moong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba, hangtod ugma puhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias
Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.